karon ang mga ayuda ngano man ang gitago di man na inyo ha. Nakabudget biya na sa mga katawhan nganong sa listahan wa naapil ang ngalan. Ang ayuda ila ang gibulsa daghang wa kadawat pertinadyong sukua. Walay laing gibasol kinira si kapitan ang iyang balay hapit nila gisilaban nganong mga pinili ra ang gihatagan kasagaran parinti ra kuno ni kapitan katong dili ka ila kay wala hatagi kay lagi dili man gud daw nila parinti nabasa pa jud ang gihatag nilang bugas dayon ang kwarta kato nga pud ang nabawas ang mga tawos sila nagayaw-yaw kay ang bugas lungagon mura na og bahaw sa ayuda dili tanan nalipay kay ang uban nakakita og away kay di pwede mahatag daw nila sa lain kung imong ipasugo ang imuang bahin membro sa purpose wa kadawat og kwarta kay ang ilahang ITM di ay naprinda kung naay meeting pirming absent siya pero kung tingdawat na una pa sa linya si kapitan hapit makulatahan tungod sa ayuda nga maoy hinungdan kini di ay uban nagsalig ra pud di ay kung di kadawat dayon og pangaway